Wa nakapugni ang luha sa 26 anyos nga si Alyssa Marie. Sa dihang iyang nasayran ngayang 49 anyos nga amahan, nga untang iya gipaabot nga mobalik silang balay, usa na di ay sa mga patayng lawas nga gisulod og body bags nga temporaryong gibutang dinhi sa gawas sa Bogo City Provincial Hospital. Usa sa mga labawng nakapasubo sa kasing-kasing ni Alyssa, mao nga bag-o pa unta nila gisaulog ang adlawng natawhan sa iyang amahan. Amo siyang gi-surprise na nagpalit mi og cake. Amo siyang gikantahan ng happy birthday, lipay kayo kong papa ato. Murat pinas na mo kuan. Magdahong na last birthday na lang. Oo, may magdahong. Nag-birthday pa ko siya kahapon. Mo'y giingon nila na natugan siya, natabunan. Nahibaw, naunsa siya. Ang ako ratong manghod, ang akong nahibawan ato. Kay akong manghod ramoy nagsigi og storya niya. Wala pa sila update sa akong papa, wala pa sila kuan confirmation. Apan mas nakapakugang sa katilingban mao nga gawas sa mga hamtong nga namatay, aduna say mga bata nga nakalas tungod sa 6.9 magnitude nga linog ni adtong Martes sa gabii, Setyembre 30. Sama sa 16 anyos nga pagumangko ni Jennifer Digamo si Lily Jean nga wala na salbar human nadatugan og bato ang ilang panimalay ni adtong gabiuna. Naligiran sila sa bato, kaya ang among balay ma'am is kilid jud sa buntod. So ang murag na tawag siya landslide. Munang kami mga tagtungod, ma'am. Jud na mo kaya, ma'am. Sakit jud kayo. Dinanganhimi mga igsuon sa ako ang mama aning bata. Kuha dito, may luis sa kastanan taong tabangunon po. Hasta iyang papa. Nabali ang tiil. Daghan jud sila damage, ma'am. Grabe. Sa pagkutlo ni ining balita, Huwebes, Oktubre 2, mikabat na sa 73 ka mga patay ug kapin 200 ang mga nasamdan nga mga individual sa Northern Cebu. Naputo sa kasakit ug kaguol ang Northern Cebu sa kadaghan nga nakalas tungod sa kusog nga linog. Samtang dinhi sa Provincial Hospital sa Dakbayan sa Bogo, nagdasok ang mga samdan nga pasyente nga may resulta sa kahuot sa Maong Tambalanan. Makita nato ang uban nga mga pasyente nga gihipahiluna na dinhi sa gawas sa Maong Tambalanan aron maklikayan ang dugang kadaot ug masiguro ang ilang kaluwasan. Nasuta sa MyTV Cebu News Team ang grabing kaguba sulod sa Bogo Provincial Hospital. Diin makita ang daghang liki sa mga bongbong, nahugno nga mga kisame, nagkagubot nga mga gamit ug grabing abog sa palibot. Tungod sa sitwasyon, may desisyon ang Cebu Provincial Government nga ipangbalhin ang mga kritikal nga pasyente gamit ang mga gipanghuwam nga mga ambulansya paingon sa Danao Provincial Hospital, Vicente Soto Memorial Medical Center o guban pang mga duol nga tambalanan. We need to transport patients here sa Bogo kay puno na kayo dire sa Bogo. Unya kinahanglan nagyun ni sila kanang uban surgery, orthopedic. Specialized na kayo ang needs ani nila kay grabe gyud ang ilang mga samad. Gawas sa tambalanan, pipila ka mga lugar sa Northern Cebu ang naapektuhan sa linog, diin mi resulta sa pagdihili sa mga kabukiran, pagliki sa mga dalan ug paghugno sa pipila ka mga establishmento. Gani naabtan sa MyTV Cebu News Team ang pagkuha sa lawas sa 74 anyos nga si Judith Comendador nga natabunan og lapok tungod sa landslide ug mitabon siyang panimalay sa sitio Kanduang, Barangay Damulog sa Sugod. Una diri kay nitaw, mo tong paghuman nito ang bako ginaw na puno mo diri. Ang bako. Giuna ang naog ang piloder nga duha ka buok andito ra nagsigtiwas. Gipahibaw sab sa kagamhanan sa Sugod ang pagtunol nila og hinabang sa pamilya ni Judith. Kalit na siguro, paghuman siguro sa linog. Natuog siguro na ako, mama. Mipadayag ang Operations Officer sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kon PDRRMO, Neil Angelo Sanchez, sa ilang hagit nga nasinati ato sa gilusan nga search and rescue operation. Siyempre, like for example kanina yung anak tsaka yung father. Siyempre, yung father as an instinct talagang hinag niya yung anak niya eh. Yun namang last na nakita natin kanina sa Sitio Balibag, yung mother tsaka yung dalawang anak niya maliit. Ganun pa rin yung situation. Delikado pa rin kasi when we were there, gumagalaw pa rin yung may aftershocks pa eh. Tapos malaki yung mga bato, malaking boulders talaga. Misusi sab sa sitwasyon ang pipila ka mga miyembro sa kabinete sa kasamtangang administrasyon, lakip niini silang Defense Secretary Gilberto Chidoro,
DPWH Secretary Vince Dizon, Social Welfare Secretary Rex Gatchalian ug Tourism Secretary Cristina Frasco. Gibutyag ni Chidoro nga sa iyang pagsuta sa kahimtang sa Bugo City, kinahanglan nga i-fast track ang mga emergency response ug relief operations. Ang aking role dito ay mag-provide ng logistics kung kinakailangan na galing sa ibang mga lugar doon sa Mactan Air Base. Pero kaya pa ngayon. Nagkanayon sab si DPWH Secretary Vince Dizon nga nagpadayon ng ilang assessment sa Bugo Hospital ug gipaningkamutan ang pag-ayo sa mga naapektuhang highways ug dalan sa Northern Cebu aron dili mababagan ang ease of access. Pero ngayon nakikita nyo na temporary pina-flatten na ng mga tao natin dito. No? So, importante muna to make it passable. Itong hospital, sasabihan ko na yung mga private contractor, gawin na nila ito. No, immediately. No, ano na yan? No, mamaya na tayo magkwentahan diyan. Gipasalig ni Secretary Rex Gatchalian nga preparado sila mohatag og mga relief packages, mobile kitchen ug water supply, lakip na ang emergency cash transfer sa mga nabiktima sa linog. Samtang nagpadayon sab ang nagkadaiyang donation drives sa pampubliko ug pribadong sektor lokop nasud. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.